Pipila ka bulan na lang ug nangandam na ang lokal nga gobyerno sa Baganga, Davao Oriental alang sumaabot nga barangay ug sangguniang kabataan kun SK elections sa Oktubre 30 ning tuiga aron masigurong hapsay ug malinawon ang piniliay. Matud ni Mayor Ronald Lara nga ginahanay na sa lokal nga gobyerno ang security plan alang sa local elections. Kay buot niini nga walay mahitabong kagubot atol sa piniliay. Nagtawag na daan ko sa COMELEC, no? O sa taga DepEd, sa head sa DepEd and the police including the army. Then giuna na ko sila kiga meeting so that after we made a security plan in our municipality for the barangay and SK election, then amo na nang ilatag dito sa mga barangay official. Kay di san amo ipahibalo sa ilaha until sas nga dili mahuman. Pag ahuman na, then tawagon na namo ang mga incumbent nga mga barangay captain para makabalo sila on sa among plano sa security para nga mawalay violence, then gyud nga makabuto gyud ang tanang tao sa mga barangay. Sa 18 ka mga barangay sa Baganga, duha niini ang gikonsidera ni Mayor Lara ug sa PNP nga hotspot tungod sa natalang election-related violence sa milabayng national ug local elections. Gipasalig ni Mayor Lara nga mas pakusgan sa lokal nga gobyerno ang monitoring sa mga lugar panahon sa eleksyon. Ang hotspot gyud diha duha ka barangay halos. Isa ang Mahanob, then kaning Binondo, particularly sa Binondo kanang Sitio Tigbawan. So kana karon tong last election sa local, ang Mahanob okay na ang dagan na kaya naa naman tay mga kapgo sa mga bukid, ipababa gyud nila ang mga botante nga makabuto gyud nga hapsay walay violent. Kanina lang sa Binondo ang nagpabilin na akong ginamanyumbering karon nga ma-professionalize na gyud ang pagbuto, nga dili na gyud kanang violence nga kanang mga dili pabutuhon, basta dili ilaha. Mo na ang akong ginatanaw-tanaw karon nga matutukan yun kaning Binondo, particularly sa Tigbawan. Daghang security personnel ang ipakatag sa lokal nga gobyerno sa Baganga nga maoy mobantay sa seguridad panahon sa piniliay. May umbay gyud nga para ma-in-place gyud ang atong eleksyon, no? Sa mga enforcer nato, sa mga police, daghan gyud ang atong iputang diha, labi na ang army sa mga upland area. Ato gina silang i-request para ma-in-place gyud. Even to carry sa mga pasyente, pwede magamit nato ang mga 6x sa mga army para mapasakay. Mapabuto gyud ang tanang tao sa mga bukid. Nang hinaot ang mayor nga unta magmalampuson ang barangay ug SK elections nga walay matalang kakulian ug giawhag ang mga botante sa pagboto nga maalamon. So akong ipanawagan ang tibuok tao sa ato ang lungsod sa Baganga nga mga botante. Buto mo karong barangay eleksyon. Ayaw mo pag-ingon nga dili mo buto kay nadapigan masig na mga manyobering buto tang tanan. Atong ipagawas ang atong kasing-kasing at kung sa gyud ang tinuod nga mo serbisyo dito ta buto. Kooperasyon ug koordinasyon sa katawhan sa Baganga ang gilauman sa lokal nga gobyerno aron luwas ug hapsay ang himuong barangay ug SK elections sa Oktubre. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.